Alerto ang kapulisan sa Talisay City Police kabahin sa report nga dunay magpahigayon og rally sa Talisay City atol sa sona ni Presidente Bongbong Marcos karong hapon. Kini bisan way nadawat nga permit ang kapulisan gikan sa mga rallyista. Matud ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag ang hepe sa Talisay City Police nga aduna na sila'y grupo sa mga pulis nga nakatutok sa mga posibleng pangkitabo sa dakbayan atol sa sona. Tibok adlaw nga nagpahigayon og random checkpoint ang Talisay City Police pagsiguro lang gayud nga malinaw sa kinatibukan ng syudad atol sa ikaupat nga sona ni Presidente BBM. Up until now, until the end of the day is we are in constant communication sa headquarters namo and eventually to the national headquarters kung naamang gani mga ingon ani nga mga insidente.